Kung ako mali pa yun, kung sila mali pa yun, kaming tanan mali pa yun. Oh, may muntang marke. Uy! Siyan! Te! Woohoo! May buntag, te! Grabe! Giat nga dyan ko ni mo sa dalan, diba? Kabalo dyan ka nga mo adto ko. Siyempre, nakapula mo kung nakadaog nuggets ni mo. Aw, unsa pa niya, te? Sakto dyan mo mga pangistorya. Pwede na ba na ako makuha tong 25,000 ako? Oh, pwede na. Mao nagkulat ko sa imo hadiri ah. Oh. 25,000 ito eh. Ay, may kuha na ng storya. Ang 25,000 na sa imo isa. Tong kuha, utang na ako, gibayad na ako sa imo ha. Oh, nana dire. Mo na niya ako ang bahin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Sakto ka te, madarang salamat te. Yamato sa ko te. Nga, akong 5,000. Ano si 5,000? Isaad ni mo. Pag madaog na gali ang nuggets, ubayad ako sa imong 25,000. Tapos, di ba na ako 25,000? Ihatag na ko ang 5,000 sa imo ha. Unya ko kita na. Kana, man mong ganahan. Naraman day na. Basta ingon ako sa imo, sure win lagi ni. Wala ba ko nagpaporsinto ato ha? Kuya ko kag memorya ha. Kuya ko kag memorya. Uy, bulima na. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Pang. Unya, mali pa yun. Mali pa yun. O, mga na akong giingon sa imo ha. Basta kung ingon ko tinga, sure win ta. Sure win ta. Unya karon nisalig ka o mas nisalig pa. Mas misalig pa. Mga na akong ganahan sa imo. Yamato sa kote. Oh, sige, pase. Enjoy your day. Enjoy your day. Sakto. Kay mo tuman sa saad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kwarta. Come to Papa. Whew! Kani siya, pang check up niya upang vitamins ni Hana. Pero kay wala pa man si Hana. Paksian sa nako nagpang-inom na mo sa akong barkada. Party ba? Sakto. Kusay sakto! Ha? Kusay sakto! Nalagi ka. Ano nga, nakabaluman ko nga nadaog imong nuggets! Asang kwarta? Ano pang check up na ko niya og pang vitamins! Ano napakahuna-huna mag-inom-inom ha? Wa ka naghuna-huna sa mua? Ano ka diingon nga maguli di ka? Huwag uli daay ka. Na! Oh, may pagmanglaba ka dito. Lakaw! Pang. Maunay mo. Wala po kay kwarta. Tayas tayla. Imbis na daog na ta sa sugal na mo sa NBA, mura na maghihapon ko anig na pilde. O man na yung taon ta katilaw sa tong daog bisag gamay. Bisag isa man lang kaladok sa tuba. Sabi nga kinabuhi na ni.